Ang atong isgutan karon ang Westminster Confession of Faith, chapter 1, section 4 ug 5, of course. Ug atong naisgutan nga ang adunay otoridad lamang, no, sa nga atong ma kining makatunan or nga tuuhan ang balaan nga kasulatan. Ang Dios lamang ang hinungdan nganong tuuhan nato ang Bible ingon nga pulong sa Dios. Mm. Pasabot ni ana, walay tao, way si bisan kinsang tao ug dili pod iglesia, dili ang church maoy hinungdan nganong nituo ta sa balaan nga kasulatan. Kay ang balaan nga kasulatan mao ni siya ang pulong sa Dios nga sa wala pagani masulat kini, anaa na kini sa hunahuna sa Dios. Naa na kini sa eternidad. O ang tanan nga nasulat dinhi sa balang kasulatan, tanan ang matag usa niini anaa na sa hunahuna sa Dios, naa na sa plano sa Dios, ug busa dili siya dependent sa mga binuhat sa Dios. Subot pasabot ni ana, dependent ang iglesia ug ang tao, no? On the contrary, dependent kini sa balaan nga kasulatan. Ang pasabot ni ana nga ang balaan nga kasulatan ang muhatag kanato, no, ang mukumbinsi kanato ang pinakarason nganong kita motuon niini dili tungod kay naay testimonya ni bisan kinsang dagko nga tao o dunay otoridad nga moingon kanato nga tuuhan kini. Bisan pa sa iglesia, mga konseho kanang council, actually na may church councils, no, sa kasaysayan. Dunay mga church councils nga nahitabo o dunay gitawag nga council at Chalcedon, dunay council at Ephesus, no, etc. So dunay church councils nga nahitabo sa kasaysayan o kining tanan nga mga councils or grupo sa mga presbyteros or grupo sa mga elders, no, kini sila ang tawag niyan usab council. So nagkadaiyang lugar gikan sa nagkadaiyang kaiglesiyahan, kini nagkatipon sa una og nahimo nga council, church council, ug ang ilang gisgutan mao ang mga doktrina nga angay nga tuuhan. Apan mismo ang council dili maoy hinungdan nganong tuuhan nato ang kasulatan. Usa lang sila sa mga gamiton sa Dios nga mga tao ingon nga instrumento aron nga makumbinsi kita, pero dili kana maoy pinakarason, dili kana maoy pinaka maoy hinungdan nganong motuo ta sa balaan nga kasulatan. So, ang pasabot nato niini nga ang kasulatan mooy mo testify sa iyang kaugalingon. Ug ang Holy Spirit mooy mo testify sa atong mga sulod, no, sa atong mga kasing-kasing nga ang balaan nga kasulatan tinuod og kini pulong sa Dios. Og makita nato kini mga kaigsuonan, no, diya sa ikaduhang Pedro 1:19, we have also a more sure word of prophecy, whereunto ye do well that ye take heed, as unto a light that shineth in the dark place, until the day dawn and the day star arise in your hearts. Verse 21, for the prophecy came not in old time by the will of man, but holy men of God spake as they were moved by the Holy Ghost. So, ang pasabot ni Apostol Pedro niini nga sa kanila, no, nga mga apostoles adunay sure word of prophecy. O kining mga sulat ni Pedro, no, usa-usab sa background niini maong adunay mga false prophets nga nanungha.
og ang false prophets nga nanungha sa panahon nila na nagpanagna sa binakak apan iyang giklaim nga sila adunay word of prophecy. Actually, more sure word of prophecy. Ang naa sa ilang puder, naa sa ilang mga kamot nga gigunitan nga mga kasulatan. Actually, naa na may Old Testament nga ilang gigunitan. Ug sa ilang panahon, on the process pa lang nga isulat ang New Testament sa panahon ni Apostol Pedro. Naa sa proseso nga ginasulat ang New Testament o apil ka na sa gitawag niya more sure word of prophecy. Now, meaning nga kanang naa sa ila, kanang revelation nga naa kanila, no? Pinadayag nga naa kanila, kana mao ang more sure word of prophecy. No, dili kay tao, no, dili ang iglesia, kung dili ang pulong sa propesiya o pulong sa panagna, no, sa tagna. O sa 2 Timothy chapter 3 verse 16, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. So ang tibuok kasulatan, now notice dili all scriptures kundi all scripture singular, meaning ang libro ingon nga kinatibuk-an nga libro, the whole scripture gihatag sa Dios pinaagi sa pagginhawa diha kanila sa diyang iyang gitayhop kay word nga inspiration, no, ang word nga inspiration gikan kana sa kining gikan kana sa kining pulong nga theopneustos nga ang pasabot niini sa theopneustos, God's breath or God breathed, mga gininhawa sa Dios. So Pwede na mo makita. dili ninyo makita, pastor, pero once i-review ninyo ning atong ako mong i-encourage nga mo review mo o makita ninyo ni ang atong isulat, akong gituyo pud nga naay masulat aron makita ninyo inig mo review mo. Anyway, makita na po ni sa ubang tao kung gusto nga mo appeal. So dinhi klaro kaayo nga ang gininhawa sa Dios, ang iyang tinayhop kumbaga gikan sa iyang baba, gikan kaniadto, wala mo depende sa mga tao, kung dili kini kabahin kini sa gahom o sa attribute sa Dios. So ang pasabot nato yana nga ang pulong sa Ginoo mga 66 books sa atong Biblia sa pagkakaron. So wala pa kini masulat. Naa na kini daan ang essence ni ini, ang substance ni ini naa na sa huna-huna sa Dios. So busa wala kini magdepende sa testimonya sa tao, wala usab kini magdepende sa testimonya sa church. Kung aduna may church moingon nga sila maoy hinungdan o sila ang hinungdan nga naay nitungha nga Biblia, dili ka na tinuod. Ang tinuod mao kini nga ang church, no, maoy nagdawat sa Biblia. So adunay Biblia o gidawat sa church. Igo lamang midawat ang church sa Biblia og tungod sa Dios mismo, no, gipreserbar kini sa Dios o kini tungod sa ang Dios mismo naglihok sa kasaysayan tungod sa iyang gahom. Ang maong Biblia nadawat nato ingon nga iglesia. In fact, napurma ta ingon nga iglesia tungod sa Biblia, kaya human nga na-convert ang usa ka tawo, nadugangan og duha hangtod nahimong tulo, hangtod nga nidaghan og nahimong iglesia, no, nahimong pundok sa iglesia sa Ginoo, ug kanang iglesia na purma, no, na purma na siya tungod sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mo hinungdan nga adunay iglesia
nga napurma. So busa atong confession mato diri the author thereof ang Dios mismo, and therefore it is to be received because it is the word of God. Ug akong nabanggit sa last nato nga meeting nga ang adunay si Jesus Christ, no, adunay tawag usab kang Christ nga mo ang Logos, no, siya ang maoy word of God. Si Jesus Christ Logos siya nga nasa Juan 1:1. So dinhi siya ang word nga wala masulat. Of course dili siya masulat, lahi siya kaysa sinulat. Apan ang pasabot nato nga siya mao ang word of God, kansang hunahuna maoy giderive, diha giderive ang pulong nga sinulat. Si Jesus mo hinungdan nga adunay pulong sa Dios nga nasulat, kay siya ang tinuod nga revelation. Si Jesus mo itinuod nga gipadayag sa Dios. So busa sa wala pa gani si Jesus, no, sa wala pa gani si Jesus aduna nay dili nga sa wala pa si Jesus, kundi sa wala pa ang gisulat, no, wala pa gikuha kini nato ang pulong sa Dios, kini naa na daan kang Hesukristo. So mga kaigsuonan, mao kana ang atong gamay nga lecture karon.